Usa ka nag-abogado nga gikan sa hearing sa Cebu City Hall of Justice kung Kimuda Building giambos sa riding in tandem kaganang buntag. Luwas na inoon si Attorney Inocencio del Serna kinihuman na misukol sa mga suspect. Nakadagan pa siya aron makapangayog tabang. Gawa sa kapulisan, mo imbestigar na usab ang NBI 7 sa maong insidente. Ano ang report? Nakahimo pa si Attorney Inocencio de la Serna sa pagdangop sa Waterfront Police Station human sa hitabo o na-interview pa sa atong kauban sa media. Musa nito po, attorney? Pagawas na po sa Kimunda. Tulo ka buwan. Gunshot. Tulo ka gunshot? Okay. So, usay sama din mo, attorney? Nidagan ko. Ang akong pusil. Naaman sa akong bag. Nidagan ko, sige kukuha. So, sige sila tira, padung dito. Pag magtira nila, nakapabuto naman ko. Stoplight naman yun. So, mabuhatan niya. It's either them or me. So, nanaog ko. Nanaog ko. Nagkuanay na lang yun. Nakita, nagatubangay na lang ni. Pagkita nila nga gada na ko pusil, tuyo, balik ni atras man sila. Di ka pabuto ka, attorney? Pabuto ko. Kapila ka na kapabuto, sir? Kaduha, katindo ba? Nakaiwa ni mo sila maigo, no? Wa na kay kaana mo gusto mo gana. So, ang suspect, sir, nagsakay og Riding in tandem. Samtang ipadayag ni PCMS Ruth Violango, investigador sa Station 3 sa Cebu City Police Office nga base sa nakitang samad sa bukton sa abogado, posibleng mga agi sa buak nga windshield ang iyang naangkon. Makita sa sakyanan ni De La Serna ang daghang mga buslot agi sa bala. Mayroon may numduman, di na siya kinumdum sa motor, basta may numduman, nag-black jacket, calzones, nag-helmet. Samtang ipadayag sa pulis sa Cebu Ports Authority nga gikan sa Kimunda Building ang abogado o giatangan ng daan sa suspect pagawas ni Dayon Tira. Makita pa sa crime scene ang makabhang sa bala nga giproseso sab sa suko. Allegedly, pag-responde na mo, diri daw yung paggawas ni Atty. De La Serna, gibirahan na siya, gihulatan na siya sa gunman sa gate pa lang ba. Gawas sa kapulisan, may imbestigar usab ang National Bureau of Investigation, NBI 7. Lakip sa ilang tanawon ang mga kasong gihuptan ni De La Serna nga usa sa mga high-profile lawyers sa Sugbo. So we'll be conducting our own. So later on, kung may joint investigation, we will cooperate with the joint or may task force gamon o sa ikuan. So at this stage, we were acting on our own. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.